Gisaulog sa kapulisan sa lalawigan sa Subo ang Muslim holiday nga Idil Adha pinaagi sa pagpaambit og bugas sa mga kaigsuunang Muslim atol sa panagtigom nga gipahigayon sa Cebu Provincial Capital. Ano ang report ni Alan Domingo? Gipahigayon ang Idil Adha celebration sa atubangang bahin sa Cebu Provincial Capital kaganinang buntag. Unang ipahigayon ang pag-ampo sa atubangan nga bahin sa Kapitolyo nga gitambungan sa mga miyembro sa Muslim community gikan sa nagkadiyang dapit sa lalawigan sa Sugbo. Apil usab sa nakisaulog ang Cebu Police Provincial Office CPPO pinanguluhan ni Police Colonel Abubakar Udang Mangilin Jr. nga usa-usab ka Muslim. Nanghatag ang CPPO og tag 5 ka kilong bugas sa mga Muslim brothers. Gihimugatan sa CPPO ang hugot nga pakig-alayon sa Muslim community alang sa mas malampuson ug malinawon nga probinsya. The Muslim blood is very much alive to support all the peace initiatives, not only in the national government but particularly in the province of Cebu. For etong Idil Adha is not just a feast of sacrifice, it's also a feast for everyone to get together, peace and harmony. Samtang nagpahigayon usab og samang kasaulugan sa Idil Adha ang kaigsuunang Muslim sa Plaza Independencia sa Cebu City. Gisugdan nila ang pag-ampo alas 7 sa buntag nga gitambungan sa nagkadiyang Muslim community. Dili lang gikan sa Cebu City kundi aduna usay gikan sa ubang madapit sa sulod ug gawas sa nasod. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.